third and last location namin sa Naked Island. Pwede ka maghubo dali. Naked again siya. Wasay kahoy, wasay kuan. Hi love. Agwapang asawa. Rubo na kayo bro. Hi my broda, asam ta karon? Asam ta karon? We're in the Naked Island, so do I need to take off my dress? So, maunra rin siya ang Naked Island, which is a sandbar. Walay kahoy, walay building. Basically, kaya mga sagbot rin, kaya mga lusay-lusay rin. Ano yung last stop na mo? Umana ni, kaya uli namin. Then, kita may kayo ka ng gabi. Ay! Kuman namin sa mga last stop. Muli na may pahuway gambay niya. May tag-ayo niya. Mga kakulkog. Kakulkog. Ay, kakulkog. Kakulkog din. Kakulkog Paul. Daray, kakulkog. Kakulkog Lindy. Mukbang. Balik namin sa mga starting point ang Secret Beach, Duot Beach. Ayun na. Vin, salamat. Balik na sa Secret Beach. It's a wrap na mga nandapig. Dagang Linde! Dagang Linde! Gabi, unsa kaning duha pag gabi bang bag. Kung kalakaw. It's so very hot and it's so very amazing. Andam na ka party ng gabi. Yes, I'm ready. Unsay masulti nimo sa Siargao? Pawatan na. Wonderful Siargao. Yeah, balik ka pa kaloy. Puhon. Pawatan na. Andam na ka mo diradag ang farmer. Oh, andam na ko mo. Lulo. Atay. Grabe ra kasi. Grabe ra kay mo ba? Ang gabi ay. Rupo ra kay kate. So, alas 4:45 na sa hapon. Kita may kasuruyan dali. Awa da may ka hotel tour sa mga gistayhan. So naami sa Apsaras. Ocean view ang among room. Wala lang nas taas. Mo lang view sa lang walang area diri sa ilang resort. So akaling Siargao mo good. Nindot sigdan, dako pud kistanan. Among gibuhat kay para sa transportation, may nagamotor-motor kinay mga bata. Nagabang may Ford Ranger sa Blackbeard Island. So automatic na siya nga Ford Ranger. Among abang for 3 days is 4,000 and drop up and pick up sa airport is additional 500. So kaya ang plate mo sa VR is tag 300. So ihatod yun ang sakyanan sa airport. Pagkabot na mo nang gidrive na ako pa doon asami sa General Luna area. So nindot kay lang sakyanan, very accommodating. Ilang ang mutubag sa ilang Facebook page, maayo kayo mahatag og discount sila. Kaya originally 4-5 pero nakoy kaila nga 3-5 ra yung hatag baday ka sa Pulibo. So mo na yung ipaabangan nga Ford Ranger. So mao na gamit ko kuan, mao na gigamit ko suroy-suroy diri. Kaya kailangan jud kag vehicle ng kuan. Maglakaw-lakaw ka diri. Hindi pwedeng mahimo magmotor-motor lang, pwede ra good pero lagyo man gud ang mga spots. So say tag 20-30 minutes init na kay batang da. So again, naami nagstay diri sa Apsaras tribe man siguro tao kay naman. So kabantay kay duha ka blue nga surfboard ba na sila nagi na sa Dapins dan. Nandot ra gyud i-open window diri
kay nandot kay open window dire kay fresh kayong air. Walay daghang sakyanan. Although na yung mga ginagmay pero di kay ingon polluted kay lang air nindot kay open air dire. Ma-feel mong island vibe. Si Bam. Hello. Hi na. Bam. Nasi panyut ti wala. Na. Ali tayo. Ato makakakuan. So naka-decide may nga anhin may mag-spend sa afternoon sa Cloud9. Ako na toon sa Kalaki dre. So tag Mani t-shirt sir, basi ganahan ng t-shirt. Ma'am. tagwanan din lang entrance sa Cloud9. T-shirt sir. 100 pesos. So this is Cloud9. Ano siya? Ano yung 100 pesos sa Cloud9 that is a Siargao, one of the best places to surf according to that sign na among ipapicturan kanina. So currently sige po din construction sa Cloud9 kay usa ni sila sa mga na-damage na structure diri pagodit pa to. Oh. So padayon ba lang mga trabaho. Kakulkog do doon sa kasulti naman yung napita. Oh, it's very nice. And big waves. Waves. Kasi kasulti naman yung napita mo. Very beautiful and very nice. Maing buntag mga kakulkog. It's our last day. Day 3 na talav. This is our last day here at Siargao. Last day of activities, which means katapusang hulat mag-surf daw meron. Mag-land tour, mag-suroy-suroy yung maskiasa. So tanaw na to. Nami sa Talisay Beach dali sa Union kay mag-surf sila. Amo tug mag-surf pag sa Glinding kay katakiang gani amo tug maka-surf ba na siya. Pero mo na mong first activity karong adlaw. Ginagawa mo. Okay, ready na. Nanami diri sa Talisay Beach. So, usa rin sa mga location nga gisuggest gyud sa mga locals ug mga nakakaila diri sa Siargao. Kay dili kay siya samok compared sa Cloud9 and then pang beginner siya wave. So, kumbati ra awa. So, practice mo may diri. First practice mo may diri. Kung baka di mao ba ni mo bra. Wala, sir. Oh, Yan, ngayon, paddle. Paddle. Pop. Ready. Dapat din rin kamot. Push. Kapil tiil. Nya, una, ayaw tanong sa board. Dapat look forward na ta. Nya, right. Right. Left. Ano, bend gamay. Look forward. Lang. Sige, ready. Kamot. Ready. Up. Okay, right.
Right, sige, sige. Left. Okay, bend. Kumana kag-training, Roda? Ba. Ano ba? Saan mo? Ito. Pero maputi po ka bro. Ito yung kalago. Asong ko ah. Surfers assemble. Ay, nag-surfer na rin. Malingaw ba yan? Ano yung puyo Siargao? So mauna to among surfing experience. Lingaw-lingaw siya, worth it siya. Murag naka-decide na siguro may nga move na dito. Ano yung puyo, yung mag-surf ka na dalaw. Igdaw ko gluto. Blindy, kumusta yung surfing experience? Natobra ko deredo. So na namin sa among second location karong adlaw human namin og surf. Nami sa Del Carmen diri sa Siargao. Nami silang waiting area kay Atomig Sugbalagon. Ang fee sa Sugbalagon nga na bayaran is 480 per person yung wala kailang entrance. Na mga lain-lain ng tang island nga pwede nyo magtuon, which would cost you more obviously. So na siya Sugbalagon lang may mga ito pa may laing dapit maglantor pa man. Sugba Lagoon. Sa kay Sugba na to diba? Sugba tag crocodile. Let's go boss. Okay na. Bayaran natin sa dadala ko tayo. Diri sa Sugbalagon. 10 minutes pa min. So, mo na ilang ko Andre. Mo na nga daghan kay maglit layat. There's kaya. Good afternoon, everyone. Welcome to Sugbalagon, Mapu. Buhay. Hindi ra kay tantong daghang tao diri. Kayo ba sa gidang tao diri ba? You know, kanang tourist spot that's expected yung mga tao. Kaya gyapon nindot ya. Hi na. Daghang fish. Ulo, may fish ay oh. So mga kakulkog na natin sa atong third location magpupungko nga rock pools. Oh cute. So tanaw na taon sa kalaki diri. Ang nabayran na po ka adult si 620. So tanaw na taon sa kalaki diri sila rock pool. Kung sulit na ba. Bago. 20 ang bago mahal. Ma'am, pila ba ma'am? Ulo, kagapi rin. So, mo na ilang lakaw na rin mga batuon na lugar para makaabot na silang rock pools. Mo
Mao ni ang daan pa doon sa rock pool. Awa. Bawad kayo, sud mo rin haig yung mga bato. Ayang ligap, aw. Sama dito. So, inaabot na ta sa rock pool sa Siargao. Di na kayo tantong dagang tao sa. Oh, ma-expect nila kay tourist yun, tourist spot. Or mo na siya. Na yung mga bato. Na yung mga limaw-limaw. Ha? Ay. Iba yung tao. Ano ito? In fairness, tig-okay lang tubig. Ang bago eh. Underwater. 1, 2, 3, go. Mga blue. So, mga to ilang wave. Ako ng wave pool naman. Rock pool. Kaya na po siya. Tinaw yung tubig. Bugnaw kayo. Ito po kay Bawdo sa ulit. Mga to ice cream kaya. Ngayon kayo. Yata meron ang tubig pal. Salamat Siargao. Bye-bye.